siangan nong naupat nga tulur manang yang isugnon. Og nidali og tindog ang hari mga igsoon. Unsa man iyang igadali ag tindog mga igala? Matod padre. Onya si Nabucodonosor mipaduol sa gangaan sa nagdilaab nga hudno og miingon Sadrak, Misak og Abednego. Mga alagad sa labing gamhanang Diyos, ngari kamo duol kanako. Ug gunya nang gula sa hudno si Sadrak, Misak og Abednego. Onya ang mga tinugyanan, mga mayor, mga gobernador ug ang mga magtatambag sa hari nagtigom ug nakita nila nga ang kalayo wala makasunog sa mga lawas niadtong mga tawhana. Wala masunog ang ilang buhok ug ang ilang mga bisti ug wala gani sila manimahong aso. Mga igso ang pagkanindot. Pagka magalilisa nga pangitabo nga milagro sa ilang kinabuhi mga igso. Ug mao kadto nga natingala ang hari. Og miingon si Nabucodonosor, nagdaig siya mga igsoon sa Diyos nilang Sadrak, Misak ug Abednego. Unya giusbawan sa hari ang katungdanan ni Sadrak, Misak ug Abednego sulod sa lalawigan sa Babylonia. Tungod sa mga milagro sa mga pangitabo, gitagaan po sila padako ang ranggo dito sa lalawigan sa Babylonia. O karon na nakita karon sa katapusan sa kapitulo sa Daniel mga igsoon nga mao ang kapitulo 4 nga atong pag-aisgutan. Matod pa diri mga igsoon si Haring Nabucodonosor nagdamgo na usab. Nagdamgo siya ug laing damgo. Og sa versikulo 19 baingon sa 27 ang damgo niya gipasabot ni Daniel. Unsa man diay ang iyang damgo mga igsoon tungod kay iya namang nanotis basta naa na gani siya damgo si Daniel ra ang makahubad ini busa iya na pong ipatawag si Daniel og mao iyang ipahubad. Og gipasabot ni Daniel ang kahulugan sa iyang damgo. Si Daniel o si Belshazzar nahiugnok sa makadiyot o nabalaga. Apan giingnan siya sa hari Belshazzar dili ka angay nga mabalaga tungod sa damgo o sa kahulugan ini. Mitubag si Daniel kamahalan amaong damgo angay untang mahitabo ngadto sa nagdumot kanimo og sa imong mga kaway. Ang kahoy nga imong nakita mitubo og mitaas og misangko sa langit tungod sa kahabog niini og makita kini sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga dahon niini anindo tanawon og daghag bunga nga makaon sa tanan. Misilong niini ang mga mananap o ang mga sanga niini nagsalag ang mga langgam. Ikaw kini o kamahalan nga mitubo o miuswag. Ang imong pagagamahanan misangko sa langit o ang imong gingharian miabot sa tanang suok sa kalibutan. Ang imong nakita o sa kamagbalantay o sa kabalaang binuhat nga nanaog gikan sa langit o nagingon putla o patya ang kahoy. Apan binlig tuod ang mga gamot o bukkosi kini bukkos nga puthaw o brunsi. Diha sa lunhaw ang mga sagbot. Pasagdi nga mahumod kining tawhana o giyamog o papoy asya tipon sa mga mananap. Hangtod nga mulabay kaniya ang pito katuig. Mao kini ang kahulugan. Kamahalan, gimbutan sa Diyos. Mao kini ang kahulugan. Kamahalan, gimbutan sa Diyos, alambing halang doon,
nga ikaw gingingin lang gikan sa katilingban ug magbuyo katipon sa mga mananap. Magkaon gagsagbot sama sa baka. Tipon sa mga mananap, magkaog sagbot sama sa baka o mahumod ka sa yamo kahangtod nga mulabay kanimo ang pito katuig o muhila ka na nga ang Diyos nga labing kahalang doon mao ang nagbuhot sa gingharian sa mga tao o iya giningitugyan sa tao nga iyang kahimutan. O gingon nga may mando nga binlag tuod ang gamot maong kahoy ang imong gingharian mahibalik gayud kanimo sa panahon nga muhila ka na nga ang pagbuhot sa langit mao gayoy matuman busa sa mahalan hinaot unta nga dawaton mo kining akong tambag kanimo inulsuli ang imong mga sala ug buhata ang matarong ug ipakita ang imong kaluoy ngadto sa mga dinugdaog ug malinawon ka sulod sa taas nga panahon. Mao kato ang gihubad ni Daniel mga igsoon sa iyang damgo. Ug didto mga igsoon ang damgo natuman. Kun inyong basahon sa kapitulo 4 sa Daniel bersikulo 28-33 natuman gyud ang damgo nga gihubad ni Daniel mga igsoon. Ug akong pagabasahon diri sa 34 paingon sa 37. Mingon ang hari unya sa pagkatapos ang gitagal nga panahon ako si Nabucodonosor umihangad sa langit ug mibalik kanako ang maayong pangisip gidayeg ug ipasidunggan ko ang Diyos nga labing halangdon nga buhi hangtod sa hangtod ang iyang gingharian mulungtad malungtaron o magpabilin gayon hangtod sa hangtod. Ang tanang nagbuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya. O gibuhat niya ang iyang gabuton ngayon sa iyang mga binuhat nga tuwa sa langit. O ang mga nagbuyo sa kalibutan, walay magapugong kaniya sa buot niyang buhaton o may magapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Sa paghibalik sa akong maayong pangisip, mibalik usab ang akong matahom nga gingharian. Gamhan ang gingharian o ang akong pagkahalangdon, mibalik usab kanago ang akong mga magtatambag o ang akong mga sinaligan o naghari ako uban labaw sa pagkabunto. Karon ako si Nabucodonosor, nagdayeg o nagpasidungog na sa hari, sa langit, kay matarong ang tanan niyang buhat o husto ang iyang paagi o kadtong mga garboso, iya kayo ipaubos. Mga igalag, mga isuon, bago pa lang natapos na ko ang pagbasa sa Daniel Kapitulo 1, Kapitulo 2, Kapitulo 3, paingon sa Kapitulo 4, ang istorya ni Daniel o sa iyang mga higala, kauban ang hari nga si Nabucodonosor, mga isuon. Ang pangutana ni karon, unsa may atong makuha ni ining takna. Unsa man ang leksyon nga makuha nato aning mga istorya mga igsoon. Una, ang mga igala ni Daniel nagmatinumanon. Apil si Daniel wala mikaon sa mga harianon nga pagkaon. Tungod kay nakita ni Daniel niini mga panahuna sa pagdalit sa hari sa ilang atubangan nga na ang dili angay nga ipakaon mga iso. Ang ikaduha, ang mga salamangkiro ang anting-antingan diwatahan maalamong tao nga taga Babilonia walay nahimo sa damgo ni Haring Nabucodonosor tungod kay dili sakto ang ilang kaalam nga gigamit mga igso. Ikatulo si Daniel ang gitugyanan sa paghubad sa damgo sa hari aron sa pagpaila nga naay Dios. Si Daniel mga igso ang giautorize
nga mao'y makahubad sa damgo sa hari. Aron nga ang hari, mga igsoon, mga higala, makaila kung kinsa ang Diyos nga labaw sa tanan, nga gialagara nilang Daniel. Mao ka na ang istorya, mga igsoon, ang ikaupat. Tungod sa gipakita ni Daniel, nakadaig ang hari sa Diyos nilang Daniel. Tungod kay misaludo siya ni Daniel, nga nakahibalo sa iyang damgo, gihubad pa. O nisaludo siya sa Diyos nilang Daniel, mga higala. Pero ngano pa man nga nagbuhat ang hari o laing Diyos? Bisan pa man sa nagpakita, ipakita na nilang Daniel kung unsa ang milagro o Diyos nga naa. Pero ang hari nagpakita pag yun mga igsoon o laing Diyos. Nagbuhat siya gistabto. O din niya ato makita tungod sa gahong sa hari mga igsoon. Iyang igamit para ang iyang kadungganan. Mauni mga igsoon, mga higala. Ang ikalima, nagpaka-Diyos ang hari. Mauna example mga igsoon. Basin kita bayapod, nagpaka-Diyos po na sa atong gaugalingon. Labi na kung may posisyon ta mga igsoon, may gahom na usap kita. Basig, nagpaka-Diyos na mga igala. Tungod kay mao kini ang ibuhat ni Haring Nabucodonosor na ining mga panahuna mga igsoon, mga igala. Ang istorya na ini nga bisan tuog nakabalo siya nga dunay Diyos sa dugayng panahon, nawala niya. Ug nagbuhat siya gistatwa aron pagasimbahon sa mga tao, mga igsoon. Ang hari, itamaka na gani niya ang katungod sa mga katawan. Aron simbahon ang iyang igama ang mga igsoon. Wala na niya tagay freedom ang mga katawan, mga igsoon, nga magsimba sa Diyos. Tungod kay niining mga panahona, gusto ni Haring Nabucodonosor nga siya mao'y pag-ainon sa mga tao. O musimba. O kinsa nga itong makaplagan nga walang musimba sa isang tuwa nga iyang ipagama, mga igsoon, mga igala, isukba nito sa hudno nga dunay kalayo. O nabiktima gining mga higala ni Daniel, pero tungod sa milagro, sa gahom sa Ginoo, iyang giluwas ang mga higala ni Daniel. O matod pa nakagawas sa hudno nga wala masunog, bisan anoos, wala man imaong aso, mga igala. Ingana, pagagamahanan ang Ginoo, mga igala. Og wala may nabi. Og isu sulayan siya, tipon sa Diyos, mga igsoon. Muna ang hari ibadlong sa Diyos, pinagi sa pagtipon sa baka. Ang kinaiya sa hari niini mga panahuna, mga igsoon, sama sa kinaiya sa mga mananap. Gisilutan siya. Tungod kay ang hari, si Haring Nabucodonosor, nagpataas sa iyang kaugaling. Tungod kay ang iyang pagagamhanan niining tawhana, milukop sa tibuok kalibutan o gibadlong siya sa Diyos o ang iyang kinaiya sama sa mananap o nitipo siya dito sulod sa pito katuig o paghuman sa pito katuig mibalik ang iyang saktong pangisip o nagdaig na siya sa Diyos. Mga igsoon, unsa pa man atong hulaton. Karong mga panahuna, mga igsoon, mga higala, maghulat pa batag kastiguhon sa Ginoo?
Alagad na sa Ginoo, ayaw kaulaw, simba na. Mga Ingsoon, ay katuluan ni Ingsoon, doon, wala ako magbuhot ka ninyo, ha? Kasi ma-misinterpret na po ninyo, mga Ingsoon, ha? Sa akong ibang yaw-yaw dire, basin sa madugay ninyong paminaw, makaingon mo nga, gibutan ta mo, ang tinood, wala ako magbuhot ka ninyo, mga Ingsoon, mga higala. Nagpahinomdom lang, kay dili gusto ang Diyos nga malaglag ta. Sa ulahing mga adlaw, mauna yung mga Ingsoon, mga higala, nga panghinaot ko, nga niining takna, doon na unta kita ay makuha. O mauto, si Daniel, ang garbuso nga hari, o nagsimba na sa Diyos, kay matod pa niya ang taong garbuso, ipaubos sa Ginoo. O mauto mga Ingsoon, nga unta, doon natin magkuha, mapuko, meaning istorya, nga taas-taas. O, sa Daniel, Kapitulo 1, paingon sa Kapitulo 4. Muna ako maingon, Ingsoon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.